Inganion din ni pagkuwag TP sa crypto gamit ang mga pattern, mga basic lang nga pattern. Inganion ni siya pag kuha sample per sample nga nga pattern, falling wedge. So imong measure TP ana gikan sa tip sa candle ug katong gibaba gini nga support mo imuhang i-measure. Tapos kuhaon mo na siya, imo siya ibutang diri kung asa siya pit nag breakout. So mo na imong TP kini siya diri, kini abuton yun na niya base sa demand and supply pamaagi. Kaya ang dagan sa candle isa ka, tapos isa resistance na siya diha na ikaman baba na pod breakout. Pag breakout na siya retest niya, busa na siya maabot dito anara sa falling wedge na nga forma. Tapos next niya nga pamaagi kini nga pattern, kining symmetrical triangle. Ang pagkuha sa tipya niya gikan gyapon sa resistance sa symmetrical sa candle nga ikonan start nimo sa resistance sa symmetrical. Asa repita to yung baba niya dia pinaka support niya, ipatong niya po nimo na siya sa breakout. Tapos imo na siyang ana kini diring area mo na imong TP kana diha per sample niya kung tahay gikan siya nagbaba ikag baba sa baba nya saka na pod kana yung dagan. Or gyapon ang yung breakout na gina retest man sa retest pagbalik ka niya dito na ka mo entry na TP nimo sa symmetrical nga pattern. Kanang nag-buy ka sa dip ba unay pamaagi ya. Next nga pattern sa pagkuha sa TP yan tapos kanang range ang gani dagan na range. Tapos imong TP na resistance ug kuan na gamay lang pero makuha yung TP maka entry ka sa range ana mangani yung dagan kana range kana yung range i-breakout man pagkaman sa break ni-retest nya ka man pagkaman sa retest ang imong TP na mo ni kini imong gi-measure diri
Kini siya. Kini nga measurement. Mana imong ibutang diha. So, mana imong TP. Base kaya po nasa demand and supply ha. Mana imong TP. Tapos next na po niya kini nga pattern. Double bottom na ginang tagan anak na anak ano siya, double bottom. Buhanin mo na siya og siyempre ang head imuhang ang neckline imuhang resistance. Siyempre kini imong support. Kini ang measurement nimo sa TP kay inig-break ana niya sa iyang head. Inig-break niya sa iyang head. Ana niya diha. Inigbalik niya na, inig-bounce niya sa ubos. Inig-break diha. Retest gina siya. Kamag retest ana. Anha pa na siya mulupad. Imong measurement ana niya sa TP. Mao ra gyapon. Ang katong resistance diri ug ang iyang support imong kwaon na kwaon mo na siya ibutan mo na sa bounce back. So possible TP nimo mao gini abuton gyud niya kana nga range diha. Abuton gyud niya sa double bottom nga pattern. Tapos next na pod kining cup and handle. Kakita gyud mo cup and handle nga pattern. Sample na ay wait lang ay mali. Cup and handle pattern magana lang gina siya ana pagkuha nyo sa TP niya kini diri resistance support mo na iyang supply. Pag breakout diri sa iyahang head diha siyempre naan gyapon ka mag-break retest. Pag ka mag-retest diha pa mo measure possible TP niya diha. Kay kasagaran pamagi sa cup and handle wagi po na siya og pag abot diri sa kuan same pikas resistance pag break ana na wagi po na siya og na falling wedge. Kaman sa falling wedge na niya pag break ana niya dili pa nimo na siya butang sa breakout niya. Tapos imo na siya butangan niya. Ay TP nimo. Kini diring area mo ni TP nimo. Ay TP. Cup and handle nga pattern. Yeah. Next na pod nga pattern head and shoulder. Head and shoulder. So magana ng head and shoulder. Kana sana ay wait lang. Na
siya, head and shoulder na siya. Tapos ang imong pamaagi na niya pagkuha sa TP na niya, tangan nimo siya og support og resistance. Support og resistance. Siyempre ang pag break niya diri sa iyang shoulder, moritis pa na, pagritis ana balik na siya. Pagritis na niya, mabalik na siya baba. Ang imong TP ana niya diha nigbalik niya baba, i-measure nimo ang support ug resistance. I-measure mo na siya. I-measure mo na niya. I-measure mo na siya. Unay possible nimo nga TP. Pero manubra pa na siya kay depende sa volume nga paglihok niya. Unay TP nimo. Kaya diri TP nimo diri ya entry nimo diri kauman sa retest. Mora siguro to kay mura man yung basic nga mga ma-form sa market. Double bottom, in shoulder, ug inverted head and shoulder. Kato lang.